Ang pagsiguro sa maayong kalawasan sa katawhan ang usa sa prioridad sa nasudnong kagamhanan. Busa ang Department of Science and Technology adunay gipanghatag nga RX telehealth devices sa mga local health units sa Negros Oriental aron mapalambo ang ilang paghatag og serbisyong medikal sa katawhan. Usa ni ka aparato na gidevelop sa DOST. Makakuha ni siya blood pressure, temperature, oximeter nga mo determine sa oxygen saturation, ECG, maternal tachometer para sa status sa contraction sa uterus diha sa pagpanganak nga inahan. Bag-o lang nakadawat ni ini ang mga LHU sa Amlan, Dawin, San Jose ug Tanjay City. Nahitabo ang turnover sa maong ekwipo kaniadtong Hulyo 27 dinhi sa Dumaguete City kun diin gitudluan sab ang mga doktor ug health officer sa hustong paggamit niini. So ang advantage mo ani nga device is magamit niya siya adto sa mga lagyo nga lugar kay madala-dala man siya nga units ha. And tong areas nga kulang og mga medical personnel matabangan sila. Kani sa daw gamit ato ang mga pasyente di na kinahanglan mo adto sa Dumaguete, di na kinahanglan mo adto mga laboratories Tanjay. Pwede nagkami nimo initial nila og ECG. Ang mga tertiary hospital na partner sa DOST ang motabang sa pag-interpret sa mga resulta sa RX boxes. Ug aduna sab gihimong referral system alang sa mga pasyente aron mahatagan sila og insaktong panambal. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Ray Anthony Lamotan.